everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Nawang ni mo dong digil. Pasi ko ata niya. Sige kayo. Ibon man eh. Tubaga, pangayog para bugas. Hilom na tiyo. Pagsaba. Hello? Jigger? Ma'am. Kumusta naman, ma'am? Nabaho naman may diri, ma'am. Nagpaabot na yung mong tawag. Kinahanglang magkita ta. Ha? Asaon, ma'am? Ma'am. Jarami. Ha? Niyan lagi kasada mag-abot mo. Hindi ka mangaon? Nganong kita pa man mong tiguwa nga? Ayoy, lang ko initi, ma'am. Kay backup man ko sa akong pamangkin. Sa ba ito istoryahan, ma'am? Ngita ko niya kung makaon ay. At yung pandi ka, mangita ko. Buto mo ay. Manood tayo ng restaurant. Karon Kanya. mahilom ning tiguwang. Kanya! Bright ka gini mo, mamoy. Ay, Dali na mo. kanya. Lingaw kaya itong seminar, no? Da, bastos matuban yung gisulti, oy. Bastos. Ingon anak man gid na. Magtiayon na guta sa umaabot. Normal nga, apil gyud na sa seminar. Kinahanglan nga imong sundon ang sulti sa midwife nga nagseminar na to, ha? Angay na to ba? Ikaw ba wa kan minaw? Katugong miingon siya nga musubmit ka sa imong bana sa tanan. Hoy, Hmm. ay kalimot sa tinuod nga rason hain ni atong seminar. Aron lagi ni makasalta. Oo lagi. Pero kinahanglan sundon man nato ang tambag sa nagseminar nato. Aron malinawon tang magpuyo. Sa di pa ta magsabot nga magbuwag ta. Nangusmo naman sa ka. Sunod na lang gud. Tambag ra ba to nga di ka mahimong balibad sa kung gusto. Gigagod ni mo. Bisa di ko ganahan si mo gusto. Ako gyud tumanod. Natural. Kumano ginani mo aron magmalinawon tang duha. Saba, oy. Mao na importante sa managtipon ang kalinaw ay kalimot ana. Mao ginay gibalik-balik sa pagsulti sa nagseminar nato. Unya panahon sa gabi di mahimong babalibad ang asawa sa gusto sa bana. Hoy, Oh, ayaw yun pag-ana diha. say ayaw gud pagana. Nalimot ka sa gisulti sa nagseminar nato? Wa ko malimot kay wa ko mabungol. Pero hiluman na. Ayun na naghisgot eh. Dito maghisgot na sinayta mo sa seminar. Sige. Samo. Isgutan lang nato nga itong kasal. Asa man ka gusto nga mag-honeymoon ta? Ha? Ka-cute gini mong mukha, oy. Saba, oy. Usiga gini mong mata kung magisgot na ka anak. Ingon man ko nga di na ta maghisgot ana. Unya, mangutanan na nun ka kung nasa tamagahan ni Mon. Uy, natural. Ganahan man ko nga mangandamdaan. Og sa ubang butang, ako mo'y magbuot. Pero sa lugar kung asa ta mag-honeymoon, ikaw na magbuot. Okay? Okay. Asa ang gusto nimo, ha? Dalia? Sa buwan. Oh, unsa? Oh, nga namisika man mo mataliha. Nangutan naman ka kung nasa ko gusto mag-honeymoon ta. Sa buwan ko gusto mo adto dong. Wow. Okay. Oh. Bisan lisod nang imong gipangayo nako pero ako nang ihatag nimo. Unsa? Oh, sigam sa na imong mata, ha? Oh. Ikaw ra kay baw? Gusto man ka nga adto ta mag-honeymoon sa buwan. Pues, adto ta sa buwan, tunga-tunga gyud sa kabituunan. Lawi ay ni ilang kandidatang kanding din niya. Pero
Ngano, niya man tayo ng kwarto nga kita raman, ma'am. Espesyal ka. Magsinalong ka din. Magbidyo ka. Na may TV unya, nga po'y mikropono. Tiyo, iluman yan. Kalamikan ka, eh. Meeting mi. Naklaro na nako ang tinuod nga gibuhat sa imong katipon, Jigger. Ha? Siya gyud ang naasabay uban ni Tita Corazon. Og ang iyang kaluha, maoy to akaron kang Arnel. Ma'am, Iban. May mga pahilis, ma'am. Pag-order niya bisag unsay gusto nimo. Kanya bagay, sige, ganahan ko anya ka. Ay, mugawas ko, ma'am, ibong ha, kay mag-order ko. Kaya pahilis. Pamatig maayo sa akong isulti, Jigger. Sige ma'am, isulti ang gusto mo isulti. May lain kong ipabuhat nimo, gawas sa imong gusto nga makuha si Lily. Unsa? Unsa ba na ba? Gusto ko nga unang mahanaw sa akong dan si Dalia. Unsa? Dalia? Ang kaluhan ni Lily? Oh, ang kaluha ni Lily nga maoy pakasla ni Arnel. Paano nga naman, ma'am? Tungod kay dili nimo makuha si Lily kung naa pa ang iyang kaluha uban kang Arnel. O gano'ng di mo na ako makuha ba? Kay dili ko musugot. Ha? Hatagan na kagda kong kantidad kung una mong mapapas sa akong dan si Dalia. Unya, kuhaon dayon nimo si Lily ug magpabili nako si Arnel. May interes sa break atong Arnel, ma'am? Mga bata pa mi nga nakagusto ko ni Arnel, Jigger. Ug dili ko makadawat nga katong Dalia ang makatag-iya niya. Sabay kumaton, ma'am. Kinahanglang matultulan ninyo ang nahimutangan ni atong Dalia og Arnel. Og unya, kidnapon ninyo si Dalia og dadon sa layo, sa dagat og bato-batuan. Pila mo sa pag-imitan niya, pamipon? Usa ka milyon. Usa ka milyon? May kwarta ka nang mabawon sa inyong paglayas ni Lily, Jigger. Kung mapatay nimo si Dalia. Oh, okay. Sige, ma'am. Kana ra di. Pero, gusto ko nga hilom kaayo ang inyong pagkuha ni Dalia. Ang problema lang nako karon, ma'am, kung asa na ko siya mahimuwakitan. Paabuta lang ang akong tawag. Kay ako na ang maniid kung hain si Arnel karon. Nagtuo ko nga nagtago lang sila og pribado nga lugar. Sige, ma'am. Pero sabot ha, bisan magkinaunsa ang panahon, dili ka mo piyait nga ako mo ay nagsugo nimo nga ipakidnap og ipapatay si Dalia. Okay, problema, ma'am. Kung akong trabaho suna. Mao ba? Oo. So, timing kaayo. Ikaw na gyud ang akong gikinahanglan, Jigger. Sige, ma'am. Tawagan ako kung matultulan na nimo kung hain karon ka ng Dalia o Arnel. Oh, niyatas bay. Kailangan nga mupahuwi ka na ha. Nagsigip bitaw kog pahuway. Kinahanglan nga lagsik ka permi. Arnel, mahimo ba? Di na lang ko ni mo ati manog maayo. Dalia, kinahanglan ati manon ka, okay? Kaya mo na gisulti sa nagseminar na to. Nga tagan takastanan. Ati manon ka sama sa usa ka buwak. Sig balik-balik ane na ang seminar, uy. Kanindo ta na? Di na kinahanglan. Makatiman ko sa kung kaugalingon, Arnel. Ikaw ba nga di man gyud ka musakay sa dagan sa panahon oy? O ka naman sa kay mangko. Hindi magugana maguna-una sa tong kasal. Ay. Dili ni dumalayon ha. Mga dili na nato ni mahimong hataga gibukaton. Excuse me. Dili kini mahimo. Hapit ako madani ha. Pero kinahanglan dili gyud ko makagusto sa mga panghitabo sa maabot. Labi na gyud sa mong kasal. Lumalapay lang ni. Lumalapay lang ni. O siya, kidnapon na to si Dalia. Kisa man na Dalia. Ang kaluhan ni Lily, tiyo. Uy, noon ka ba niya? Magkapil-apil man ka ang kidnapuron ka mo. Ang ba, uy? O, tiyo. Usa ka milyon ang atong makuha kung mahagbong na to sa dagat si Dalia. Ha? Ay, mamilinaryo gay ka nga? Ay, mag-ilis na ko. Kibasin mo sudo sa to din si Arnel. Di pa ko andam. Ilisanin na ako kasi Nina. Ay!
Kagang... Ay, Hoy! oh, Usa man ka, oy! Sorry, nag-ilis ba ka? Ano mo makamanuktok diha? Nga no, sa kamanira. Ay, imo ni Toyo no, aron makakita ko sa imong lawas no. Sa diha, oy! Oy, ay kong tintala ha. Kay wa pa baya ta makasal. Ha? Hilom diha dong, oy! Tintal si mong ilong. Oh. Sama na, imo na sang cellphone ay tubaga na. Gawas na dito. Tubaga una na. Hello? Pauli sa isla. Samtang mo pa daw tanihitabo nimo. Unya, nakuha pa uli sa isla, Lili. Kung kasal na mi si Arnel. At tumi dito mag-honeymoon sa atong isla. Mamatay ka kung magpakasal ka ni Anel. Oh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!